Hi mga kamaming. Muni kong mga kamaming, muni kong gunahunong diri mga kamaming. Muni mga kamaming, akong gunahunong karon kay magalagot ko aning mga sagbota mga kamaming kay dali ra kay motubo labi nagting ulan mga kamaming. So mga kamaming, ato silang gunahon, akong siyang gunahon mga kamaming no. So mga kamaming, magsugod na ko mga kamaming. So mga kamaming, let's go. So mga kamaming, nahuman na jugog pang limpyo mga kamaming, na po pang bunga. Then, mo ni mga kamaming, kalingawan lang nato diri sa eskwelahan mga kamaming no nga exercise nga atong exercise napagbayad. Then kalingawan ra nato diri sa eskwelahan. Then napatay sweldo no mga kamaming no, bahala ginagmay basta naa lang mga kamaming. So malipay ra po ko mga kamaming na bahala gamay akong sweldo. Kung makadawat ko, malipay ra jud ko. Kay mayo pud sa kuha nga kuan para manaapo ko'y mataghatag sa kong mga checkiting mga kamaming. Ug mao ni kung kauban diri mga kamaming ay super pud ni sa diri. Mao pud ni amo akong kauban diri mga kamaming. Ka tapad sa mong room. So mga kamaming, mao na ni mga kamaming, singot na kaayo ko. Mao ni nga singot nga okay ra kay exercise ra mga kamaming. So mga kamaming, kumusta man mo karon? So mga kamaming no, naman na jud ko og mao na mga kamaming og diri ra pud ko kutob mga kamaming. So nindot na kayo ang among eskwelahan diri mga kamaming. Lahi ra sa una na hinahinay siya og ka-improve diri sa kuan. Nindot na gid among eskwelahan diri. Og ang mga estudyante diri karon mga kuan na pud sila, dili na sila kayo mahago sa una kay wala may sweeper sa una ang mga mama. Wala dili mo sweeper ang mga mama sa una kanang mga bata ra, pero karon kasagara diri karon ang mga mama naay mga kuan makasulod na diri sa eskwelahan sa bahin sa trabaho mga kamaming, maglimpyo lang gyapon sila. Og so mga kamaming, bye bye mga kamaming.